Hello! Blessed Sunday everyone. Live ta kadiyot igsoon kay mabisita ni unya. Hangtod gabi basta Sunday, no? Mamawi ta. So ako sa ni share. Mabungahong kabuntagon, Brother Ryan Galaneda of Germany. Thank you for watching. Brother, mayong buntag sa diha 24/7. God bless, God bless. So i-share sana ko Nixon. Ako sa i-share mga igsoon. So i-share sa nato igsoon, no? And then i-mention yung mga higala diya sa tuang comment section, and just type at followers at highlights and at everyone para makabantay atong mga friends ba nga nag-live na ta. Praise God. So again ako sa ni-share. So done sharing mga igsoon. Hallelujah. Again, nag-live taron sa iyo igsoon sa buntag tungod kay unya maningkamot sa kunya mag-live ta sa church sa ato ang simba. Pero mao lagi na sa afternoon and sa karong gabi busy jud ta na, no? Permente kay daghan man service. Basta Sunday so no. After sa Sunday service na to na afternoon tanan sa young people, sa women's service, napoy sa men's service. Ang tod gabi na igsoon muli may usahay gali tag 11 PM na 10 PM mo na nga naningkamot ko karong buntaga nga mag-live jud ko. Amen. So kumusta mo na igsoon? I always pray. Ganina bago pa ko nag-pray ninyo pag mata na ko anya. I always pray and declare nga kamo tanan diha mga followers na amo kanunay sa maayong kahimtang uban sa grasya, panalangin, pabor, protection sa labawng makagaho. And of course, labaw sa tanan, duol ta sa Ginoo. Kaya ako naning gibalik-balik mga igsoon, magunsa man ang naatatanan, pero layo tas Ginoo. At the end of the day, ang atong relasyon sa Ginoo, diha gid na magdaog. Amen. So shout out na ko tanang mga followers, ani mga subscribers, ani nga page, thank you kaayo. Naiuban, mag-send og star, salamat, gihapon, wala man ko nangayo, no. Wala sad ko ning ingon nga mo subscribe mo ani nga page igsoon. But still, ning subscribe mo, thank you kaayo, no? And salamat sa mga avid viewers nato nga kanunay nag-atang sa atong live, no? Mga followers nato 181,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Praise God for that. Kung wala ang Ginoo dili ta kaabot aning kadaghan nga followers igsoon. Ako na ning gibalik-balik nga sa panahon karon dili basta-basta mo mudaghan og likes, share, views once pang Ginoo ang imong i-upload, imong i-post, no? Pero mas dali ra padaghanon ang viewers, followers, o kung ang imong i-post kanang malingaw bitaw ang mutan-aw, labi na uban gali laway, bastos, unsa mas dali mo viral igsoon. But praise God kay uban sa grasya sa Ginoo naabot og 181,000 followers o Mabungahong Kristohanon. Amen. So actually igsoon wala pa akong mag-prepare og i-message na ko this morning sa church.
giuna lang mo na ako igsoon, dali ra man kay na naman koy gian nanay verse pero wala pa jud nagihanay na ako ba. No? Praise God. So shout out Sister Nelsa Hollowell, tanan. Michelle Fabre Narciso, amin Pastor. Buhay pa rin ako kahit basang-basa. Basag ang puso. Naipaglaom na igsoon, no? So, and our topic for this morning is about God's faithfulness for us, no? Muna tong topic karon igsoon, no? Sister Mary Gooms, thanks for watching from Australia, and thank you kayo sister, kabalo na ka, no? Basta salamat kayo, okay? So, akong shoutout ng mga piniriso, dili kay kumudaghag shoutout karon no, kay Sunday man madugay ta. Tanang akong i-generalize ni tanang mga inmates, mga piniriso diha sa dagko ug gamay mga prisuhan, shoutout mayong buntag niyo tanan diha, mabungawong kabuntagon. Shoutout nako ang tanang mga jail officer, tanang mga higala nato sa Armed Forces of the Philippines, tanang amigo nako diha nga mga abogado, mga nasa kana bitong public servants na sa gobyerno nagtrabaho, mayor, mga kagawad sa lungsod, amigo na ko nga nasa Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, and Bureau of Fire Protection, mga security guard diha nga bisan asa nga dapit na assign, and of course ato ang mga higala nga mga duol sa dughan sa nako nga kapulisan, mabungahong kabuntagon yung tanan diha mga sir. Dili lang muna ako tagsa-tagsaon kay Sunday ron niya nakapas tas oras ba ning dalikyat na jud kog live igsoon kay gusto kong mamalandong sa pulong sa Ginoo kay dili tanan sad karon makasimba. I understand nga dili tanan karon makasimba, no, na lahi-lahi tawag sitwasyon. So mao na nga labi na nga uban nga naa sa lain-laing naso dili gyud, no. So mao na nga para ni ninyo mga igsoon, and gusto ko nga makapamalandong ta karon sa pulong sa Ginoo. Amen. So, maing buntag sad Sister Angeline Abergunsado, i-regards ko sa imong husband. Amigo na ko nga police officer, si Sir Rudy Abergunsado of Davao City. Okay, thank you. So, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw mga igsoon. Mga OFW diha, mga seaman, mga naka-permanent residents na diha, mabungahong adlaw kaninyong tanan, akong baliko, nagaampo ako, nga naa mo sa maayong kahimtang, nasa maayong panglawas og duol sa Ginoo. Shout out to Brother Tads Pasaporti Miao, okay? And to Kevin C. Olarti watching from Saudi Arabia, shout out brother. As what I have said, mga OFW na mo sa akong prayer. And Pastor, I'm watching from Panabo, Davao. Security guard sa PMPC. Okay, Brother George Bagariso. Ganina brother nag shout out sa ko sa mga security guard timing, nag-message ka. God bless brother, God bless. Security guard sa PMPC. Okay. Blessed morning watching from Hong Kong, Rhea May. Regards me sa Hong Kong igsoon. Okay? And to Joy Panhay watching from New Zealand. Okay. Mao ba ka ni? Joy ba to siya? Alam ang babae, kalimot man talab no? Namgod day mga followers sa New Zealand, daghan daw niya. Ang uban ning ari dire usa ka pamilya nga residente sa New Zealand during their short vacation here in Bohol, ning ari dire, no, nya diha po'y nagpa-shout out dire si Sister Joy Panhay. Okay, praise God, hallelujah. So let's pray. So on this time we have 73 viewers. Ang uban wala pa kabantay, siguro ang uban sa iyo ning simba, ang uban sad natulog pa. Praise God. Salamat Pastor watching diri sa Kunso Panabo, sakto ba ko? Doma family from Leticia Sanico Doma. Thank you. Kevin Banugon, brother. Blessed Sunday morning, Pastor James Dumanon. Watching from Dumaguete, City Negros. Okay, thank you, brother. Thank you, Brad. God bless. Regards ko sa kuan diha, Simbang Bisaya. Hi, Pastor James. Good morning po from Romixuskin Falco. Okay. So again, before we pray, don't forget to mention your friends, your loved ones, your families here in the comment section para makabantay sila, and pwede sad mo mag-type og at followers at highlights at everyone para makabantay gyapon sila. And shout out to Hansel Ming from
Davao de Oro, watching from Pantokan. And shout out to Brother Restauro nga kanunay ni siya mag-atang sa atong live. Ug sa uban karon nga on duty, unya ning hatag og higayon or padung magtrabaho, shout out ninyong tanan. And shout out to Brother Jamon Corambao. He's watching this time from Tagbilaran City, Duolra. So let's pray, okay? Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Thank you, Brother Mark Ryan Fernandez, sa imong pag-subscribe. God bless you, one of our subscribers. Anyway, thank you no mga subscribers na to. Salamat guys sa inyong pag-subscribe. And anyway, ang wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, di ay free to subscribe ra na ang link sa caption ani nga live. And shout out also, good morning brother, one of our subscriber, Brother Lord James Talingting. Salamat sa pulong sa Ginoo. God bless to your family. God bless you more, igsoon. And Brother Nestor Encarnacion, Compostela, Davao, he's watching this time. Shout out. Okay? Tungod sa imong mga wali, manggod pastor, na usab ko, salamat kaayo himaya sa Ginoo. Thank you, brother, himaya sa Ginoo. So, daghan nga na igsoon, daghan brad nga na lang naabot ra diri nga page, and then daghan gibuhat si Lord nga wala sila katuo silang kinabuhi. So I'm just his instrument, himaya sa Ginoo. God bless, brad. God bless. Salamat sa nga naabot ka ni nga page, and I believe this is not dili sa na aksidente, no. Gigamit sa ni Lord as instrument for your spiritual maturity. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another morning, another day. This is the day that you have made, that and we will rejoice and be glad in it, Lord God. Kay imo ming gitagaag bag-ong kinabuhi, Lord God, daghang nangamatay karong buntaga, wala na nakamata, apan kami imong gipamata, gipa-enjoy sa libreng gininhawa, mo nang amo kang himayaon karong Domingguha, Ginoo. Salamat, Lord. And of course, salamat sa laing higayon nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Thank you so much for this great privilege and blessed opportunity that you have given to us this morning, Lord God. But before we listen to your word this morning, before we meditate your word this morning, Lord God, first and foremost, search our hearts, Lord. And then, na kay makitaan mga butang nga wala ka nalipay nga nasa mong kasing-kasing pasaylo ami. Hinlui mi Ginoo, limpyuhi mi aron mahimo ming takus mamati sa imong balaan nga pulong, Lord God. John 1:1, according to your word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ikaw kini mismo ang among isgutan karon ang Dios pulong. Ikaw kini mismo. So Lord, balaan na ang among panudlanan nga espirituhanon aron namong masalod ang imong balaang pulong espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And as we listen to your word this morning, give us a teachable heart, Lord God. Kasing-kasing willing magpatudlo, willing magpakorek, mudawat tambagan, labaw tanan, willing musunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod, Ginoo, naa diha ang panalangin. Diha sa pagsunod na ay breakthrough, na ay miracle. Naa diha, Ginoo, ang mga kahibulungang butang. So Lord, I pray to all of the viewers, listeners this times, tagaay kami, Ginoo, kasing-kasing masinugtanon, matinumanon sa imong sugo. And as always, Lord God, ikaw lamang among giisa o gipataas, Ginoo. Every time nga naa mi live, Lord, maghisgot mi sa imong pulong, walay lain nga giisa, pasidunggan, himayaon, bayawon, Ginoo, simbahon, ikaw lamang, Lord God. Wala mi mag-isa, magpataas og relihiyon, pundok or pastor, any denomination, any groups, but we lift up only the name of Jesus Christ this time, Lord God. Thank you, Lord, and salamat sa kaalam nga langit nun, Ginoo, imong ibubo kanamo. And we welcome the presence of the Holy Spirit this time. And I pray to all of the viewers who are listening, who are watching this time, Ginoo, nga i-bless nimo, Ginoo. Panalanginan nimo, Ginoo. Sigun sa ilang tinguha, sa ilang kasing-kasing. And Lord, let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Ang nabiling panahon, among itugyan kanimo, ako nag-aampo, Ginoo. Kutob sa makadungog, kutob sa makakitaan ni nga live, ipabati imong presensya, imong gahom, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit, Lord God, will manifest to all of the viewers right now in Jesus' name. Again, let your will be done. Thank you for the victory. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. Hallelujah.
So, this time we have 105 viewers. Okay, let's start. Okay, again, don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone. Okay. So ako na i-shout out si Sister Inday nga gahatag ani ako ang gisuot karon the moment during our short vacation dito sa Cagayan. Sister Inday, thank you sister. Siguro ning simba siya ron kay murag first service sila. No? Ug sa imong husband, thank you sa inyong pag maayo nga pag-abi-abi sa panahon nga ning anhami og Cagayan pod, no. Mao gitoy giservice na mo igsoon sa ilang sakyanan bisan asa may muali ko presuhan gipasakay jud ko nila kami. Mao na nga nahimong komportable bitaw sa, no. Thank you mga viewers there from Cagayan. God bless. Brother Jomar Corsiga from Mabini. Good morning, Brad Pastor. Shout out sa kay mag-ako sa nang i-shout out bigyan na. Shout out sa pamilya Corsiga og sa man ni Brad naputol. Naputol Brad nahimong English sam ni. Linggis ba ni Brad? Family og ang ilahang church nga Jesus is my King from Brother Jomar Corsiga of kuani siya igsoon Mabini, Bohol. Okay, nakita mi ani during our youth camp. Yan nagpa-picture ni siya guna sa akong anak niya. Nako sa. God bless Brad. Okay, let's start. Hallelujah. Again, our topic for this morning is about faithfulness. It's about God's faithfulness. Ako na ning balik-balik ninyo igsoon. There are so many times that we are not faithful to God, but as always, He remain faithful for us. No, mauni siya atong topic karon about God's faithfulness. No? Atong palawman, atong padak-an, no? Kung unsa gini ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So, ang atong teksto igsoon. Okay? Nasa 2 Timothy chapter 2 verse 13. Okay? 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 13. Mao ni atong teksto igsoon nagaingon diri. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon si Lord. Kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kagalingan. Again, 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 13. It's about God's faithfulness for us. Again, 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 13 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong igsoon. So this morning igsoon, as what I have said, let's talk about the faithfulness of God. Let's talk about the faithfulness of our Heavenly Father. Unsa ka matinumanon, matinud-anon ang Ginoo kanato. Atong nadungog ganina ang pulong sa Ginoo igsoon nagaingon nga kung kita dili matinumanon, magpabilin siyang matinumanon nganuman kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kagalingon, dili siya makapamakak igsoon. Amen. Mao man gid na ang gitawag og nature, no? Mao gid na ang the very nature of our Heavenly Father, the very nature of the Lord. Faithful gid siya. Nag-ingon diri ang balaang kasulatan, bisang dili pa ta matinud-anon or matinumanon ang Ginoo, magpabiling matinud-anon sa tua. Kabantay ka karon, di ba? Nganong nakamata man ta karong buntaga, karong adlaw nga daghang nangamatay, daghang wa nakamata, daghan igsuon nga wala na nakaabot karong buntaga. No? Bisan gahapon naatay gibuhat nga wala nalipay ang Ginoo. Even though yesterday we are not faithful to God. Natay gibuhat nga mga butang nga nakapasakit sa Ginoo. No? Yesterday we are not faithful to God, but why is it that God allows us to wake up today? Usa na siya igsuon ka ebidensya nga siya, si Lord, matinud-anon kanimo. Si Lord nagpabilin, He remain faithful for us, even though we are not faithful to Him yesterday. Pero kabantay mo gipamatata karon. Amen. Gipamatata karon sa Ginoo kay gitagaan tag chance
Kay faithful siya. Asa siya faithful? Sa iyang word. Amen. The word of God says in the book of Lamentation that every morning, His mercy new every morning. No. The steadfast love of the Lord never cease. No. His mercy never come to an end. Walay katapusan ang iyang kaluoy. Kabantay mo, faithful siya sa iyang saad. Mao nang gipamata ta karon bisan makasasala ta. Kay gusto ni Lord pamatud-an ang iyang faithfulness for us this morning. Grabe kanindot. Imagine kapila ta nadagma, kapila ta napakyas, kapila napalpak atong plano kay nagbuot-buot ta. Kapila ta nasipyat igsuon. Kapila nato gipasakitan ang Ginoo pinaagi sa wrong decision. Pinaagi sa pagbuhat nato dili maayo. Pero kabantay ka sa panahon nga ning duol ka sa Ginoo gibalibaran baka. Sa panahon nga nangayo kag pasaylo sa Ginoo sa gihimo nimong karumal-dumal. Bisan usahay ang atong sala tinuyuan. Kabalo ta mismo ang atong desisyon igsuon supak sa balaang kasulatan. Supak sa Ginoo, supak sa balaod sa Dios, but still we do it. No, atong gibuhat. Pero sa panahon nga nalamdagan tas kamatuoran, no, gikonbiktar sa Holy Spirit, nangayo tagpasaylo sa Ginoo igsoon. Ning ingon ba siya nga kapuya nimo oy sige kag duol nako? Wala. Hangtod karon buhi pa ta. That's a sign of God's faithfulness for us. Amen. Ang Ginoo matinud-anon. Ang Ginoo matinumanon sa iyang saad kanato igsoon, no? Kanang gipamata ta karong adlaw gitagaan tag higayon. He is the God of chances. Buot pasabutan na matinud-anon siya igsoon kanato. Akong kaugalingon lang imagine ako ang kastorya ninyo igsoon. More than 16 years ko na slave sa drug addiction. Naay panahon nga daghang panahon dili kay naay panahon daghang panahon igsoon. Manghilabot ko og kwarta sa church, tithes and offering, no? Mangawat ko. Ipalit na kog shabu, isuyop na ko igsoon. Daghang panahon igsoon nga akong gibalikas ang Ginoo. Akong tunglohon ang ngalan sa Ginoo. Usay magsuyop ako, usay nga magsulo ko igsoon. Hagdon pa na ako nagsuyop ang Ginoo igsoon. Ako siyang gibalikas igsoon. Akong gipasakitan. Akong gipanamastamasan ang ngalan sa buhi nga Dios. Pero nganong buhi pa ko karon? Tinuod ang pulong sa Ginoo. Bisan usahay dili ta matinumanon or matinud-anon but magpabilin gina siya matinumanon, matinud-anon nato. Ingana si Lord igsoon. Kinumdum mo sa story sa prodigal son, mauni ang sambingay sa atong amahan. Ang anak niya nga manghod igsoon nga salbahis, no. Anak niya nga dili faithful, dili matinud-anon. Gikuha niya iyang bahin, iyang mana, ing laag siya giusik-usikan ang kwarta, minglayas sa iyang amahan igsoon. Pero the good thing of our Heavenly Father igsoon, sa dapit nga ato siyang gibiyaan, magpaabot siya diha. Kabantay mo, grabe ka faithful si Lord. Tanawa, ming uli kay naglisod na. Ming uli kay nasa kuan bitaw, kanabitaw krisis ang katong badlungon nga anak igsoon. Because most of the time kita muduol ra pud ta sa Ginoo, mubalik ta sa Ginoo. Maninuod ta sa Ginoo kung nanatay dagkong problema, kung nanatas kawalad-on og krisis. No, tanawa, ang anak nga manghod igsoon nga salbahis, ming uli. Pero pag uli igsoon, layo pagali nakit-an sa amahan, ang amahan nagdagan, ning gakos ni halok, ingana ka matinud-anon ang atong langitnong amahan. Amen. Dili siya mausab. Kay ngano man, usay ang giingon dire. Kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kagalingon. No? Kung ning ingon siya nga matarong gina siya, ingon siya maluluyon siya, maluoy gina siya. Ingon siya siyang pulong nga Diyos siya sa gugma. Iya ginang ipakita yang dakong gugma kanato bisag dili ta angay higugmaon. Amen. Ingana ka faithful si Lord igsoon. But it doesn't mean, listen, look at me, nga mag-abusar ta. Abi kay si Lord matinud-anon. Abi kay si Lord matinumanon sa iyang sugo. Ug di niya ikalimod nga siya matinud-anon. Ato na lang pud abusaran igsoon. Ato na pud abusaran iyang pagkamatinud-anon sayop na. No? Atong abusaran iyang pagkamatinumanon sa iyang sugo, sayop sad na. Kay timan yes, tinuod si Lord matinud-anon sa iyang word. Matinud-anon, matinumanon siya sa iyang pulong, sa iyang sugo apan timan kanang pulong nga matinud-anon siya, dili niya ikalimod nga matinumanon gid siya matinud-anon. Timan igsoon. Siya pod ingon siya nga siya pod Dios sa hustisya.
Di ba? Og timan ningingon siya, matinumanon siya, matinud-anon. So dili kalikayan, timan Mao nang ako mong giingnan Igsoon nga dili pud ta mag-abusar. Dili na to abusaran ang kamatinud-anon, kamatinumanon sa Ginoo. No? Dili na to abusuhan ang pagka-faithful ni Lord nato. Kay timan ingon nga matinud-anon siya sa iyang pulong, matinud-anon usab siya sa diyang ningingon siya nga siya Dios sa hustisya. Kuha? Dios siya sa hustisya ug iya ginang barugan, di na siya mulimod ana. Mao na nga kung ato pud siyang abusaran, bunalan gyud ta usahay. Disiplinahon ta usahay sa Ginoo, i-correct ta sa Ginoo kay kita iyang gihigugma. Mao nang way rason Igsoon abi kay ang atong langitnong amahan matinud-anon, no? Mahigugmaon ang atong langitnong amahan, matinumanon sa iyang sugo Igsoon. Kasi siya Dios sa gugma. Dios pud siya sa hustisya. Amen mo na nga dili sa nato abusaran abi kay manggiluluyon ang Ginoo. Karon ra bitaw ni no. Once naa kay gipugas, naa kay anihon. Og ang imong anihon depende sa binhi nga imong gipugas. Kung ang imong gipugas dautan, muani kag dautan. Ang imong gipugas maayo, muani kag maayo. Just as simply as that Igsoon. Kay ngano man, ang Ginoo matinud-anon man, no? He's the God of justice, no? We harvest what we sow, what we plant Igsoon, no? Matinumanon ang Ginoo sa iyang saad. So tanan nga mga viewers, if ever na ay mga uban diha nagtan-aw nga nagantos ka sa imong consequence, nagantos ka sa imong gipugas kaniadto. Ekspresyon ra na sa pagka matinud-anon sa Ginoo. Ekspresyon ra na sa pagka matinumanon sa Ginoo nga siya Dios sa hustisya ug muani ta, no? Siya ang maghuhukom na to. Amen. Mao na Igsoon. Dili ta pwede mo blame yung ka Lord. Ang uban man gud mo ingon nga ingon ka Lord, matinud-anon, may gugmaon ka nganong ngani man ko Ginoo. Nganong mao man ni akong sitwasyon Ginoo, naglisod man ko Lord. Unsa naman ni akong kahimtang karon Ginoo, grabing lisura. Pero ingon ka Lord, matinud-anon. Yes. Ang imong kahimtang karon, ekspresyon na sa matinud-anon sa Ginoo sa iyang pulong. Siguro na lang kay desisyon nga di mao. Desisyon nga dautan. Mao na ang imong sitwasyon karon na ingana mingani ra ta. Pareha nang nahitabo na mga istorya karon na mga daghang mga sulti sa uban moingon. Kung ang Dios kuno, ang Ginoo tinuod pa nga Dios sa gugma. Tinuod pa nga ang Dios kuno mahigugmaon. Ngano man nga iya mang tugutan ang tao nga maimpierno. Kung puno pa siya sa gugma, maluluyon siya. Kung ang Ginoo daw mahigugmaon pa dili na daw unta siya maghimo og impierno. Wa sila kay bawo Igsoon, paminaw mo, part of God's love is mudisiplina siya. Amen. Yes, ang Ginoo gugma. Og parte sa paghigugma sa Ginoo kanang badlungon ta nga makasala ta, di ba? Ang amahan Igsoon nga tinuod nga nahigugma sa iyang mga anak. Kung makasala badlungon. Kanang impierno Igsoon, parte na ekspresyon na sa love ni Lord. Kung makasala ta, badlungon ta, kay gigugma ta, gaya tag-o, alaad to ta dito. Amen. Part na sa love ni Lord. Kita god, nahigugma ta sa atong anak, ako na ako'y anak. Kami. Kung makasahan ni siya, amo ni siyang bunalan. Naay consequence. Ingana rasad si Lord Igsoon. Ang hell, ang impierno, part na sa love ni Lord. Amen. Nga nara na ang Ginoo, hustisya man. No? Part na, mao na Igsoon, ang impierno, parte na sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ang impierno, ang hell Igsoon, gi-create na ni Lord. Parte na sa iyang pagkamatinumanon kay siya, ingon man siya nga Dios sa hustisya, ano nagama siya og impierno para sa kato mga badlungon adto didto. Amen. Ingana si Lord Igsoon, mao na nga dili na to dapat ni i-misinterpret Igsoon nga abi kay si Lord matinud-anon bisan ang giingon ng pulong sa Ginoo karon Igsoon nga bisan kita dili matinud-anon or matinumanon pero magpabilin daw siyang matinud-anon or matinumanon kanato. Yes, tinuod na magpabilin gud siya pero dili na rason Igsoon nga abi kay si Lord. Dili na to sayupon pagsabot ang Bible ba nga
Si Lord magpabiling matinud-anon, sige, magpabilin sad ko sa akong gibuhat nga dautan. Sige, magpatuyang na lang po ko sa akong pagpakasala kay bisag unsam day akong buhaton ang Ginoo gyapon. Siya amahan magpakaman. No, He's the God of justice as well. Matinumanon siya, matinud-anon siya sa iyang saad, ug iya sang tumanon ang iyang giingon nga siya Dios sa hustisya. Mao na kung makitaan sa Ginoo nga imo ra po nang gituyuan imong gihimo. Makitaan sa Ginoo igsoon nga uy, nag-abusar naman ni akong anak, abi kay nay bersikulo nga bisan dili ta matinud-anon, magpabilin siyang matinud-anon, nag-abusar ta. I-execute po ni Lord ang iyang pagka-hustisya. Kay matinud-anon man siya. So once iya gali nang i-execute ang justice, mao nang naay consequence sa atong mga wrong decision, naay consequence sa atong mga sayop nga gibuhat igsoon, ekspresyon ra na sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay di niya ikalimod iyang kaugalingon sa gingon diri 2 Timoteo 2:13, kung kita dili matinumanon or matinud-anon, magpabilin siyang matinumanon kanato or matinud-anon. Kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Si Lord daw dili makadeny. So in other words, dili sad siya makalimod nga hustisya siya. Mauna, kung kita mag-abusar sa pagkamatinud-anon, kung kita mag-abusar sa pagkamatinumanon sa Ginoo, sa iyang saad, abi kay si Lord dili mausab, abi kay si Lord puno sa gugma, abi kay si Lord mosabot nato, abi kay si Lord naa kanunay sa muduol, naa kanunay si Lord nga muduol ta, pero kung naa kay gibuhat nga nagpabadlong, tinuyuan ka, muani jud ka igsuon, naay consequence. Tanawa, si Jonas igsuon. Si Jonas igsuon ning balik sa Ginoo pero naghinulsol si Jonas. Si Jonas igsuon tinuyuan niya nga mo palayo sa Ginoo. Kay wa siya musugot sa sugo sa Ginoo kay nadlok siya. Kay katong Ninive nga gisugo sa Ginoo, usa ka lungsod, usa ka syudad nga dako unya dagag salbahes. Madlok si Jonas, di siya ganahan muwali dito. Mao tong intentionally si Jonas igsuon ming palayo sa Ginoo. Nasuko ang Ginoo igsoon, mao tong naay consequence. Kuha ninyo? Yes, naay consequence because si Lord dili makadumili, makadeny, makapamakak nga siya Dios sa hustisya. Matinud-anon lang si Lord sa iyang saad. Kuha ninyo? Tinuod nga matinud-anon si Lord. So ang iyang pagkamatinud-anon iyang gibuhat ngadto ni Jonas. Kay ning ingon man si Lord nga siya hustisya, so matinud-anon lang siya sa iyang pulong. Mao tong si Jonas naay consequence. Kuha ninyo? Kabantay mo, tanawa. Bisan si Jonas ming duol, ming balik sa Ginoo. Kabantay mo nga naka still na adjay consequence, no? Mao na igsoon nga ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo igsoon faithful kanato. Bisan kita dili matinud-anon niya, pero magpabilin siya matinud-anon, pili dili na rason igsoon nga dili niya i-execute ang iyang pagka-justice, okay? Ang iyang pagka-hustisya. Kay dili man sad niya ikalimod iyang kaugalingon nga hustisya pud siya. Mauna nga kung unsa atong gipugas, kung unsa ang ato ang gitanom, muani sad ta. Amen. Ingana na igsoon. But the good thing is bisan pag naay consequence, bisan pag ning resulta og dili maayo ang ato ang wrong decisions before, timan igsoon, mulurang ra na tanang unos. No, para like what happened sa katubitong diya sila sakayan, no, kusog kayong unos pero gipahunong ra sa Ginoo. In other words, kanang consequence nga gisuffer nimo karon, pwede rin na pahunungon sa Ginoo. Duol sa Ginoo. Still, our God is so faithful. Unya, kanang nakaginhawa pa ta karon bisang gibati nimo nga consequence jud ni. Mao na gid ni. Mao na gid ni pastor ang nahitabo nako consequence ni. Pero igsoon bulahan ka. Ibutang ta lang og ang imong kahimtang karon na sinati consequence na pero kabantay ka nakaginhawa pa ka tungod na kay nagpabilin nga matinud-anon ang Ginoo nimo. Amen. Tungod na kay nagpabilin nga ang Ginoo matinumanon sa iyang sugo diha kanimo. Nakamata ka, buhi pa ka bisan ibutang ta lang og nagsuffer ka og consequence tungod kay naipaglaom imong sitwasyon. Gusto pa matud-an sa Ginoo nga naay higayon pa, naay chance igsoon nga ang imong mga sayop sa kagahapon, imong kuhaan og leksyon, ikaw makakat-on nya imong i-apply karon igsoon. Nya magamit sa nimo para sa uban. Amen. Atong Diyos sa paglaom. He is the God of chances. Amen. He will always be faithful for us even though sometimes usay tinuyuan nato nga dili ta faithful niya, but He remain faithful for us. Amen. Ingana kanindot sa Ginoo. Na usahay bitaw makahila ka. Ako igsoon, grabe kung regarding faithfulness ni Lord. Ako experience nako
sa pagka-faithful ni Lord. Grabe. Kana lang time na ako, grabe, igsoon. Anak o pastor, gugo. Akong gipakawawan ang Ginoo, akong gipakawawan akong mama o papa, nagwalay, pero ako salbahis. Muli ko nga hubog, magdag botelya sa Red Horse, o di, magdala kong babae. Isa ka sa taas, naa sila da, nag-prayer meeting. Ako silang gipakaulawan, akong lutuson, akong bundakan, hagisan ako na igsoon. Grabe, igsoon, but still, kitagaan kong chance ni Lord. Gibag-o ko niya, kay matinud-anon siya tinuod. Bisan kita dili matinud-anon apan siya magpabiling matinud-anon. Kay mauna gyud ni likas, mauna gyud ni natural ni Lord matinud-anon. Amen. Matinumanon. Mao nang bisag kapila ta madagma mo duol ta niya naagya pun siya mudawat na tong matinud-anon siya. Mao na igsoon bisag unsa kadako sa tong sala. Bisag unsa ka itom sa tong kasing-kasing. Bisag unsa ka makauulaw ang atong gibuhat. Kung niagi na na. Sa panahon nga muduol ka sa Ginoo, dili jud ka niya balibaran kay matinud-anon siya. Maluluyon siya. Mahigugmaon siya. Ug diha kaniya na ay pag-asa, na ipaglaom, na higayon, na panahon, na chance igsoon. Amen. Matinud-anon ang Dios nato. Ang kalibutan nga itong gipuy-an karon igsoon, labi na this time, nowadays, grabe kadangog. Daghang mga hagit, pagsulay, biklunta, basta maulan ni timan ang atong amahan nga langit nun matinud-anon. So dili ta dapat maulaw mo duol niya igsoon. Magilty ka kay di maginakalikyan, guilty ka no duol sa Ginoo. Ayaw padala sa imong guiltiness. Nay daghang mga Kristohanon nga nakasala og dagko kayo. Nadala sa guiltiness ba nawa sa simbahan, naulaw, no ayaw ka ulaw. Sama sa nitabo sa prodigal son, grabe ang makauulaw yung gihimo. Tinuyuan nga sala igsoon. Pero sa panahon sa kawaladon, sa panahon sa kalisod, nimbalik siya sa iyang amahan. Kay nakainomdom siya nga naam di akong amahan, dato kayo, di ko magkulang dito. Mubalik ko, isip, gusto ko nga mahimo na lang kong maid or sulugoon niya. Apan si Lord pagbalik igsoon tungod kay si Lord matinud-anon. Iya jong gipabilin ang iyang pagkaamahan sa iyang anak nga badlungon. Nakitaan sa amahan nga minguli ang anak nga nagkabulingit ng naong wala niya gibuhiboy, ikaw manggod gahi kaguo, ikaw manggod mao ni bla bla, no, iyang gidagan. Lipay siya. Iyang gigakos, di ba? Matinud-anon kay itong Ginoo. Amen. Matinud-anon si Lord, and as what I have said, there are so many times in our lives, in our decision making, that we are not faithful to God, and tinuyuan atong sala nga gihimo. But si Lord naagyapon, kabantay mo, He will remain faithful for us, igsoon. Pero mao lagi na ayaw lang po abusohi. Dili na to abusaran ang kamatinud-anon sa Ginoo. Kay speaking of matinud-anon, ingon ra ba siya nga siya hustisya, ug matinud-anon usab siya sa iyang pag-ingon nga hustisya siya. Mao na kung unsa pud atong itanom mo ani sadta, pero mao lagi akong balik-balik ko ni bisan pag nag-suffer ta karon og consequence, matinud-anon gyapon na si Lord nimo. Duol niya, sangpita siya. No? Pag-reconcile mo ni Lord sa imong relasyon, naagyapon na siya, nagpaabot nimo. Kay ngano man matinud-anon siya. Kanang nabuhi pa mo karon igso, nakamata pa mo karon bisag naa mo'y mga isyu ni aging adlaw. Bisag nahimo mong dagkong sala, nakahimo mong dagkong sala gahapon, pero kabantay mo nakamata ta karon. Pero ang uban namatay na karon, nangamatay na sila. Pero nganong nakamata pa man ta karon? Gipabati lang ni Lord ang iyang pagkamatinud-anon kanimo. Gipabati ni Lord ang iyang pagkamatinumanon sa iyang sugo, sa iyang saad nimo. Unsa man ang gisaad ni Lord nimo sa iyang pulong, atong mga favorite verse nimo, gipabati lang ni Lord nga daranak matinud-anon gyapon ko nimo. Amen. Mao nang gipamata ta karon igsoon. Wow. Perting lamia, perting ninduta. So walay rason igsoon nga mahiubos ta, walay rason igsoon nga maulaw ta kay nakasala ta. No, balik ta sa Ginoo kay si Lord matinud-anon na. Samtang napay gininhawa, napay kinabuhi, si Lord matinud-anon na. Samtang wala pa siya mobalik, matinud-anon siya. And even sa iyang pagbalik nga maghuhukom na siya, matinud-anon gyapon na siya. Kay maghuhukom ang gid siya. Siya ang Diyos sa hustisya igsoon. Amen. Pagkanindot pamalandungon, nga bisan kapila nimo gipasakitan si Lord, pabilin siya nga muduol, mugakos nimo, pabilin nga mo comfort nimo, pabilin nga magtagbo sa imong panginahanglan, pabilin nga maghatag nimo chance igsoon. Kay ngano man, pulong ni sa Ginoo.
bisan kita usahay dili matinud-anon apan magpabilin siyang matinud-anon kanato. Kay dili niya pwede ilimod ang iyang kaugalingon nga siya matinud-anon. Og dili niya pwede ilimod iyang kaugalingon nga siya mahigugmaon, maluluyon. Amen. Gipangga, gihigugma ta sa Ginoo. Pero mao lagi na again, before I end this short message, igsoon, dili lang pud nato abusaran ng iyang pagkamatinud-anon. Kay again, speaking of matinud-anon, matinud-anon usab siya sa iyang pulong nga ningingon siya ang Dios sa hustisya. Kung ato pong buhaton ang mga butang, wala nakapalipay niya. Kung magpugas pud ta og binhi sa dautan, tungod kay matinud-anon man siya, muani pud tag dautan. Iya lang gipakita iyang pagkamatinud-anon nato, igsoon. Pero mao lagi na ang Ginoo matinud-anon. Ug mao na hinungdan nga ning mata ka karon. Mao na hinungdan nga gitagaan kag chance ni Lord. I believe right now na ay mga viewers karon ang uban mag-replay. No, naa magiuban siguro nyo diha nagtan-aw nga kabaw ka, nakasala ka, nakapasakit ka ni Lord yesterday. Gahapon or even gabi nagkapasakit ka sa Ginoo. Pero nganong nakamata ka karon? Tungod na kay matinud-anon si Lord nimo. Bisag dili ka matinud-anon niya. Tungod na kay gitagahan kag chance ni Lord nga katong imong sala gabi or sala gahapon, kuhaan nimo og pagtulunan. Magbag-o na ka mo desisyon ka nga tinud-anay nga moduol sa Ginoo. Kuhaon nimo ang leksyon sa imuhang sayop nga imong i-apply karon, igsoon, para mahimo, para mo progress imong Kristohanong kinabuhi. Para mo hamtong pagyud ka spiritually, igsoon. Amen. Ang atong Dios matinud-anon. Ang atong Dios mahigugmaon. Bisag kapila nato nimo siya gipasakitan, pabilin siyang magpakaamahan nimo. Amen. This morning sa atong pagmata, expression is sa faithfulness ni Lord. Amen. Mao na nga tungod kay siya matinud-anon man, maningkamot sad ta nga mahimong matinud-anon sa Ginoo. Kay speaking of faithfulness, at the end of the day, maura ba na ipangitaon sa Ginoo? Moingon si Lord, well done my good and faithful servant. Again, tungod kay nga atong Dios nga gialagaran, matinud-anon man kanato, bisan usahay dili ta matinud-anon niya, maningkamot usab ta, igsoon, uban sa tabang sa Ginoo, nga mahimo tang matinud-anon niya hangtod sa iyang pagbalik or hangtod kita bay unang mubalik niya. Magpabilin tang matinud-anon because at the end of the day, mauna ang atong husayon, ang atong pagkamatinud-anon sa Ginoo, taliwala sa kadautan nining kalibutan. Again, igsoon, ingon nga atong gialagaran nga Dios matinud-anon, magkinabuhi sad ta nga matinud-anon kaniya. Ang atong pagkamatinud-anon na anay ganti sa unahan, igsoon. Ang atong pagkamatinud-anon ay reward, kabalo na ta kinabuhing walay katapusan. Amen. Pagkanindot sa atong Ginoo. Imagine, usahay tuyuan nimo pero still He will remain faithful for us, no? Pero again, lastly, igsoon, ako mong pahinumduman, yes, tinuod matinud-anon jud si Lord nato. Sama siyang gibuhat karong adlaw, no? Gipamatata matinud-anon, iyang gipakita iyang pagkamatinud-anon nato, pero mao lagi ni ayaw dili nato abusaran iyang pagkamatinud-anon. Kay matinud-anon sad siya sa iyang pulong nga ningingon siya nga siya Dios sa hustisya. Nay imperno nga giandam sa tanan nga dili matinud-anon sa Ginoo, no? So dili nato abusaran. Dili mo pasabot nga si Lord matinud-anon. Unya ningingon pag ang pulong sa Ginoo nga bisan dili ta matinud-anon, pabilin sa matinud-anon. Dili na abot pasabot nga abi kay niingon ang pulong sa Ginoo nga bisan dili ta matinud-anon, magpabilin tang di matinud-anon. No. Unsa man atong gibuhat nga dili ta matinud-anon, kuhaan nato og leksyon. Maningkamot ta nga maglakaw nga matinud-anon sa Ginoo. Kay kung atong tuyuan nga dili ta matinud-anon, ato pong masinati ang hustisya. Kay ang pulong sa Ginoo ning ingon, dili niya ilimod ang iyang kaugalingon. Kung unsa ang iyang gisulti sa iyang pulong nga makita sa balaang kasulatan, tumanon gina niya. So iya pong tumanon. Yes, iyang tumanon iyang pagkamatinud-anon. Iya pong tumanon ang iyang pagka-hustisya. Amen. So kung unsa atong gipugas muani ta, mas maayo magpugas ta og pagkamatinud-anon, muani sad ta og pinasahi nga butang or milagro, breakthrough, panalangin nga gikan sa Ginoo.
Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about faithfulness. Thank you, Lord. Grabe kanindot sa imong mensahe, Lord God. Even though sometimes we are not faithful for you, but you will remain and will remain faithful for us, Lord God. Salamat sa imong pagkamatinud-anon, Ginoo. Daghang higayon nga kami napakyas. Daghang higayon, Ginoo, nga tinuyuan ang among pagpakasala. Daghang higayon, Ginoo, nga ning biya minimo sama sa gihimo sa prodigal son. Apan Lord, sa dihang ning balik mi, sa dihang hinduol mi, midangop mi kanimo, ang imong pagkamatinud-anon nagpabilin. Wala ka nagdumot, wala ka nasuko namo, imo minggi pakitaan sa imong pagkabuutan sa imong gugma. Maunang salamat kay Ginoo. And Lord, I pray to all of the viewers this time nga himua jud ming matinud-anon usab kanimo. Lord, nga gusto namo nga among masuklian ang imong pagkamatinud-anon pinaagi sa pagkamatinud-anon usab nga mga lagad kanimo, Ginoo. Kay sa katapusan imo nang pangitaon, Ginoo. According to your word, ingon ka, Lord God, at the end of the day, moingon ka, well done, my good and faithful. So Lord God, we want to be faithful for you as we wait, Ginoo, sa adlaw sa imong pagbalik. Gusto mi, Ginoo, nga taliwala sa daghang hagit, daghang pagsulay unos nining kalibutan. Pabilin mi nga maglakaw nga matinud-anon kanimo. Ingon nga ikaw matinud-anon kanamo. Lord, again, thank you. Thank you for your faithfulness. Bisan gahapon nakasala mi, gabi nakasala mi, pero imo gyapon ming gipamata karong buntaga tungod kay matinud-anon ka kanamo. Salamat kay Lord. Thank you so much. I pray, Lord, yan nga kaning mensahe nga among nadungog karon, Lord God. Mao ni hinungdan, Ginoo, nga dili mi magpadala sa among guiltiness. Nga bisag kapila mi madagma, mubalik og mubalik minimo. Kay sama sa imong pulong nag-ingon nga bisan dili mi matinumanon, magpabilin kang matinumanon. So Lord God, imo ginang barugan nga ikaw maluluyon ug ikaw modawat kanamo, that you are the God of chances, Lord God. So Lord, again, thank you kaayo, Ginoo, sa imong gugma. Thank you sa imong pagkamatinud-anon, Lord God. Bisan usay guilty na kayo mi, but Lord, wa mi magtuo nga gikaluyan pa day minimo. Gitagaan pa day minimo chance, Ginoo. Giluwas pa minimo tungod kay matinud-anon ka kanamo. Salamat kay Ginoo. Thank you, Lord. I-bless tanang viewers karon, Lord God. I pray, Lord God, nga tanang mga viewers karon nga who are watching this time, nga mahimo jud ning matinud-anon nimo, Lord God. Dili mi mag-abusar sa kamatinud-anon nimo, but Lord, maningkamot mi by the help of the Holy Spirit and by your help, Lord God, nga mahimo jud ming matinud-anon kanimo. Kay ganahan sad ka mo bless sa mga matinud-anon kanimo, Lord God. Ang matinud-anon hangtod sa imong pagbalik na reward nga kinabuhing walay katapusan. So Lord, again, I pray to all of the viewers this time, kung namay nagtan-aw karon nga dili matinud-anon nimo, Lord, I pray nga mahimo na siyang matinud-anon, Lord God, in Jesus name. Mahimo siyang mahinadloko nimo, Ginoo. Kay ikaw sa Dios, ikaw sa Lord nga ningingon ka nga matinud-anon ka, magpabilin kang matinud-anon, but Lord, at the same time matinud-anon usab ka sa pag-ingon nimo nga hustisya ka, Ginoo. So di kalikayan muani gid mi sa among gipugas. That is why, Lord, I pray, if there's anyone who are watching this time nga kabalo siya nga dili siya matinud-anon nimo, I pray, Lord God, nga mahimo na siyang matinud-anon from now on in Jesus mighty name. Mahimo na siyang mahinadlokon, matinumanon kanimo, Ginoo. Kung unsa imong balaod sundo nila, Lord God, in Jesus name. Thank you, Lord. Salamat. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And Lord, this time, as always, I continue to pray to all of our followers ani nga page, Lord God, to all of the viewers this time, Lord God, nga mamuhat ka, Ginoo. Unsa man ilang problema karon, unsa man ilang mga gipas-an nga mga cross nga bugat kaayo, pamilya baron nila, unsa ilang mga challenge, ilang mga struggles, ilang mga hagit, Ginoo, tagaig solusyon. Ginoo, tagaig kasulbaran. Lord, I pray milagrohe. Lord, I pray nga imong milagrosong kamot palihok ko nimo sa dapit sa ilang kinabuhi karon nga need nila ang imong milagro in Jesus name. Lord, mulihok ka, mo intervene ka sa ilang situation karon, Ginoo. Sigon sa ilang gipangandoy, gitinguha, mamuhat ka, Ginoo. Ipabati, Ginoo. Ipakita, ipadayag, ipasundaya, Ginoo, ang imong milagro sa ilang kahimtang karon, sigon sa ilang gipangandoy in Jesus name. Thank you, Lord. And Lord, this time, among giangkon ang milagro, kadaugan,
kagawasan, kaluwasan, tinud-an na yung kabag-uhan, panalangin, sigun sa among gipangandoy nga milagro. Amo kining gi-claim right now, Lord God, in Jesus' name. By faith, in our heart, Lord God. Giangko namo ang mga kahibulungang butang, panalangin, grasya, nga imong ibubo ka namo. We receive it right now by faith in Jesus' name. Himua lamang ning kapiyalan, kasaligan, ug angayan. Mao kini ang among pag-ampo, amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Uy, 8 na kapin. So mag-prepare pa ko igsoon. So that's all for this morning. Mag-live taon niya sa simba. Okay. Thank you sa time ninyo igsoon, and thank you mga subscribers ani nga page. Thank you mga followers, mga avid viewers. Thank you so much, and don't forget to invite your friends to follow our page, and don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Kaning ato ang gi-live karon, ako ra sad ning i-upload dito igsoon kay mas dali dito makit-an, no? So again, thank you, and that's all for this morning. Himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios, walay ako ang tanan sa Ginoo lamang. And I pray and I declare that today is gonna be a fruitful day. Usaron ka mabungawong adlaw og tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Dili matapos rong adlaw mga igsoon nga dili ta i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So ampo, amping, abanti kanunay igsoon. Adali nak sa panahon nga sa uban diha nga naay panahon nga makasimba, manimba ta, matag tagigayon sa Ginoo. So unsay kasulti mo nak? Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. So gusto gini siya mo appel igso, no? So keep safe everyone. God bless, and a blessed Sunday sa matag usa. Kita rata sunod nga higayon igsoon, dili lang ko musaad basta karon mura busy ko. Mag-live taon niya sa church, sa simba. Then karon gabi mura busy gyud kay naami service pod, no? So again, ampo niya, amping, abante ta kanunay. Sa unsay may tabo, padayon ta. Matinud-anon ang Ginoo nga atong gilagaran. Keep safe everyone. God bless.